Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Samtang nagsulti si Jesus niini, usa ka opisyal nga Hudiyo miduol kaniya. Miluhod siya nga tubangan ug miingon, "Bago pa lang namatay ang akong anak nga babae, apan adtua siya ug itapion ang imong kamot kaniya ug mabuhi siya." Bitindog si Jesus ug misunod kaniya ug mikuyog ang iyang mga tinunan. Unya, usa ka babae nga gitalinugan sulod na sa napulog 2 ka tuig, miduol sa luyo ni Jesus ug gihikap niya ang sidsid sa iyang biste, kay miingon man siya sa iyang kaugalingon, "Kung makahikap lamang ako sa iyang biste, mamaayo gayud ako." Milingi si Jesus ug nakita niya ang babae ug miingon, "Ayaw kahadlok anak, ang imong pagsalig mo'y nakaayo kanimo." Ug niadtog yung tudluan na ayo ang babae. Busa miadto si Jesus sa balay sa opisyal, sa pagkakita niya sa mga misukero ug sa mga paglubong ug sa mga tao nga nagkaguliyang, miingon siya, "Panggula kamo, wala mamatay ang bata, natulog lamang siya." Tungod niini gibugal-bugalan nila si Jesus. Sa nakagula na ang mga tao, misulod si Jesus sa lawag sa bata, ikuptan ang kamot sa bata ug mitindog ang bata. Ug ang balita mahitungod niini mikaylap sa tanang dapit niadtong Yuda. Mga igsuon ko diha ni Kristo ang Ebanghelyo sa Ginoo. Manglingkod.